So, pastor, karang mga tao nga patay na karang kalag, makarungdon ba na sa yung parinti o igsoon yang nabilin? Okay. Kato atong gibasa ganina igsuon, klaro man to og tin-aw. Balikon na ko sa magbasa for the sake nga tubagon nato na imong pangutana. Kini sa Ecclesiastes kapitulo 9. Okay? 9 bersikulo 5 og 6 na iyon. Kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. Okay? Bisan unsa. Unsa ni nga unsa? Sumpayan ta, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Maingon man ang ilang gugma, mauusab ang ilang pagdumot, ug ang ilang kasina, mawagtang sa kanhing panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon, sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Wala na sila naibawan, wala sila nadumduman. Daw natulog sila. Mawitaw nga, kung imong basahon din sa Juan Kapitulo 11, sa panahon kang Jesus Christ nga iyang gibisitan si Maria ug si Marta, nakalitog kanis Jesus Christ din nga ingon 11 bersikulo 11 sa Juan. Okay? Nagingon diri, gisulti niya kining mga butanga ug unya miingon siya kanila, ang atong higala nga si Lazaro natulog. Ha? Pero pag-abot sa unahan nimo basahon bersikulo, namatay di ay si Lazaro. So ang kamatay mura og pagkatulog. Kabantay ba mo kung ikaw tulog sa kaong ka og kawatan? Di kung di lang ka kamatay igsoon, di ka kabalo nga gikawatan na kaskawatan. Di ka kabalo nga gikuha na imong kwarta, gikuha na imong laptop, gikuha na imong cellphone sa kawatan, kitulog man ka. Mao na ang kamatayon igsoon, mura ka og tulog nga wa gyud kay nahibaw-an. Ara-arang pantulog ay magdamgo pa ka og Lord. Okay? So daghang salamat igsoon sa imong pagpanawag.